Tay. Amin ako. Wapa ko na sa tay guys. Oh. Hala na kong insidari. Oh. Uy, hala. Kung ay sa manili. Nagniwang mo ka. Nagniwang lagi nga pala. Mama Rupi. Ay, pala yaso. Ada ang insidari. Ito. Nasaan yung Rupi tay? Labag ko ko na to. Ay, hala. Dali. Amin be. Wala na ko. Hindi na kayo. Uba na batang sibuhan. Amin. Ako na uba na sibu ay. Bana. Bakasyon. Ato yung pila sa Cebu ta ha. Niwang mani ay. Nay Milo ikaw dari nay mga nay ampaw dari dali nakuy pasalubong dari ampaw. Dali. Wala gis na remote gawas. Ha? Rangit-ngit niya itong bahay lagi. Lamdagi kay nangit-ngit ka itong bahay. Ginukuha sa mas madunay. Ay, ginuko na yung taong na yun. Nalagos lubiling lagi. Ginuko na yung lubiling. Muna ko pa rin ka na eh. Ano na kunin mo na. Ibig sabihin. Gamong buhat eh. Nanay na buhat sa bahay. Abog nga tiro bis merkado. Honey, muli sa si mama ha. Alo, ano man ako Cry si Eli. Cry. Dali raman si mama mo uli, God. Dali ra mama mo. Balik mama. Jesus, kaway-kaway. Kaway. Putukan niya. So guys, kahit kalit ang uli ron guys kay mga ginamuli sinsimita sa Manila. Sakay ko alas 10 sa Mudto guys. Diba? Kutuhan naman siya. Honey. Bye-bye, honey. Honey. Dali, bye-bye. Kutuhan niya. Dali. Dali. Honey, dali na. So, maduna guys pa. Ano ko? Bye. Okay. Ako kaya itong sa kasada. Ha? Wala. Serious na uta. Pag. Sinday ha. Honey. Bye-bye, honey. Honey. Dali, bye-bye. Kutuhan niya. Dali. Dali. Honey, dali na. So, maduna guys pa. Ano ko? Bye. Okay. Ako kaya itong sa kasada. Ha? Wala. Serious na uta. Pag. Sinday ha. Oh. Asa dapit. Na di dia oh. Man isang na aksidente kaniya oh. Taxi man ang usa oh. Ako dari guys, grabe kainit. So gaapas ko sa alas 10. So ganahan ko siguro tanaw guys basta na kuan mga bumbil bitaw na ingani oh. Pagikan ako sa guys na pa mga bumbil oh. Muna na sa uso ron nga mga tanom guys, mga bumbil. So karon po ko nakatry guys nga mo sakay ko alas 10 kay naana jud gud ng first trip sa kadlawon. Pero nice siya guys kay linaw man ang dagat na. So na ako dari guys, sakay na ko kay alas 10 na.
to travel in the rhythm of the sun. Navigate with us, O God, for only you know the way. On this voyage, let your Holy Spirit take us to the port where we can dock and anchor safely, and be rest assured of your graciousness. Let us feel your presence, Lord, in our pilgrimage, and see the clear light ahead. We praise you, our Savior, and ask this through the intercession and prayer of our Mother. Amen. Lagay sa Kuandra di ay alas 10 ng larga. So 11:45 nabot. Diya guys, nagikuha ang kwarta nga gipadani mambi kay nas di pada kwarta para pud insimitan ni palit pud ng bear brand para nilalyana kaning Milo ug kape ni Atay Ariston kay mahilig sa kape. Salamat kadto mambi. So nihapit ko dares na grocery dari guys. Naa si Mama Julie dari gahuwat. Oy, asan ka doy? Hey, long. Kami ga doon. Oh. Nas Julie dari gahuwat guys ang gipa huwat kay ni palit sa kugo. Berbran niya na. Sudaan na to dai. Palit ag baboy. Nagpatog isla na mo kay lumpia na lagi ba sudaan karong hapon ba? Isla. Kalau okay ra kada ban? Ay mo palit sa ako pag sudaan pang ay naghuwat rami ni Julie dari dia. Ang sipunan sa hapot. Ano buwat naghapot. Naghapot kami. Hala, Insi. Uyas Insi. Mas tatay na sa tay dana. Yan sa imong kon be. Puti lagi puti. Tay. Ha? Ha? Oh, ako tay. Amin ako. Wa pa ko na sa tay guys oh. Hala na kong insidari oh. Uy, hala. Kung ay sa manili. Kaka mo ka. Nagniwang man ka. Niwang lagi nga palaya. Mama Rupi. Ay palaya so. Ada am din siya. Ngayon si. Hilak man. Sa luwad kong kuya si. Ito. Nasa ni Rupi tay. Hamas mama din mo ati dulay. Hamas mama din mo pa day. Kira ka Insi? Ha? Ilag talog mga video dito. Dito ka Singapore. Nga butit bahay ba? Singapore. Yan naman din ang Singapore. Yan naman din ang kinabuhi at naman daw. Hindi, kasi. Harap pa rin kaparehag na. Hala, yun naman sila. Pariho ko numignaw, Ninsi. Good kay suon man. Bata, natinganan naman ng bata. Nagahang inahan. Asa man ron? Uy, mong inahan, nagbapahan na. Si Babaw. Asa man mo? Ay. Di, magbasa lagi mga ito. Ganyan abot natin dao. Si Eric Ray. Sakay na tricycle. Sige lak. Natural naman dito mga tutatanan. Basin ugma. Ako nagalipad. Tira may sigwila si Riwi. Labad ang upo ng ita. Harakati. Sakasan ay mong bag. Labad ang upo ng ita. Dalang pagbag natin. Idol na ho. Haman. Wala kay pangkuan-kuan ba niya? Asa agang nanay. Pagbuhat ha? Na, malakas mo lusaw to. Yan na kay pasalubong dari gatas oh. Dali. Kisi mama be. Dami pa naman pagkain sa iyo. Pawa o mularga. Yung ano, bilog. Masugtan man. Ano ba kung tingnan ko na to? Ay hala, dali hala, batang kulot na imo dari Milo dali. May Milo gatas. Na, Milo dali. isaw na lang kas gatas ana. O nay Milo gatas dari. Dagko ang gipalit. Hala nagpet nga na. Upat ko ni ha. Ha. Isa ko sa pansit. Hala niyon bitaw ko nga ako magpansit ko. Di isa gul ra Dali. Be. Wala ka kong bibi di ay.
Susunod ko. Ar naghanam ko bata good man. Amin be. Wala na ko. Hindi na kay uban na batag Cebu ha. Amin. Ako ni uban na Cebu ay. Bana. Ang bakasyon ha. Ato pila sa Cebu ta ha. Niwang man ni ay. Nay Milo ikaw dari wa. Nay mga nay ampaw dari dali. Ako'y pasalubong dari ampaw. Dali. Wala gis na remote gawas. Ha? Parang ngit-ngit na itong bahay lagi. Lamdagi kay nangit-ngit na itong bahay. Ginoo ko asa mas madinay. Ay, ginoo ko na yung taong na yun. Nalagos lubilin lagi. Ginoo ko na yung lubilin na yun. Muna ko pa rin ka na eh. Hindi ako nakunin mo na. Ibig sabihin. Gamong buhat eh. Nadin ako sa bahay. Abot niya tiro di merkado. Nagkuli ka. Salamat kay Kado ni Ma'am B kay ipakapinan ni Jagi-Jagi hatag ni Insimita ba? Di na nagtapos na. Yan na oh. Yan na. Salamat kani. Nasalamat Ma'am B. Sa gatas din na. Pwede na ka mo. Nasalamat Ma'am B. Salamat. Asa mo si Lixian? Lixian. Pasawhan na naman sila Lixian dan yung si Kuan ha. Nay. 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 Day kapi na yo kanang nasabo. Diba, kapi ba kanang mahurot ni kanina. Nay, lagi pa na nga taster nay. Kanang balbakuhon gila. Salamat ka ni Ma'am B kay papalit og kape. Di kani hatag pud sa Insimita. Ihatag sa Insimita pud ba. Jag sobra gi papalit og gani. Nasalamat ka do ni Ma'am B. Pariho ra mo pambinay. Kasi si pambina na wala sa ngipon kuno. Nagbuhok na ang gwapa mo si Ma'am B. Parang nanay pud gwapa. Nangangasaman mo. Ito pasalubong nila nga ampaw di ah. O kasi mo ganang ampaw. Ampaw. Ayan, kaya ampaw. Uy, pasalubong lang lagi. Na, hindi lagi na kayong mambis minda na. Parang nag-gira. Sigalgos gira. Ako kasi para sa lubong pero may daghan. Kang mambis minda ng pasalubong. Sa manite, yung dati, kape eh. Kapi. Ug mahurot na, mahurot re. Iba Ako man yung parisig kamay di. Ala, kamay di ay. Ako palit ako kamay. Joke ron. Bitaw, wala. Tagay, pagkan ako ang TV. Bitaw mo palit ako kamay yan siya. Kaya nakalimutin ko sa kamay. Dali, magugug punit. Ikaw baligya. Sa kasako ang LBC. Tapos gabon ni. Ikaw tagay, ikaw hatag na. Ikaw hatag na. Masuk pa tayo, ha? Dani bagdani pergikan Hala, may lagi ng boro. Lagalaga man ni. Lami kayo na asya. Lami nagmaprito na lami kayo sa kay kanang. May masubang po ko sabi. Kabusog ba ka? Hindi man sa kayo para. Makana. Ako mga dugo. Nanay, nalipay ka na na isang pasalubong yun. Ano pa sa kado kay Nalipay si nanay tao. buwan. Mag-LBC lagi kunay. Bata na. Nagkagubot kayo sa lamisa. Pagbuha nila. Lunsaw nung raga. Nakabing ni Kwan Bingo. Ano na isang niwangan ay. Uli ra ka pa yun to. Niwang. Uban ka na ay. Dilintahan sa bata ni mga sana. Ang ubanon. Ha? Ubanon na Cebu. Ugan mo kasi po ni mga tanay pa gusto. Kay di ora ka dung eskwelahan. Kaya nagpadaon na siya ka mga dito ma. Musilaan sa tulong. Guys, so. Tanawa nang. Sakol sa kamuti ni Tiri. Makapuno ra. Ito ako mo nito. O di tanawa lagi o na ah. Oh. Kanara nang do. Ya. Pero nung papunta ba maglaga na? Ha? Pura solo. Ay ikaw ra sa. Mado, nang. Ikaw rin nang. Oh, sige. Hala mga muti jud ko kay naa. Stilan. Takalay naso do. Nang isa ra nang last. Allah. Kay ang kamuti ra ba ang panihapon. Ikaw lagi tanang puli. Oh, ko lagi umuwan na tamnan. Hala gamay pang ang gikuha. Lagi umuwan. Makso. Ay, kanira na. Hala nang suri ka do nang karang gamaya. Awa. Wala ka dito bukas sa init. Awa, sa pero tunga nagkarin. Madungan pa lagi ninang. Kay balik. Pagkanan na duli, baka pa kong dupilahan. Diaw. Ilan ni madungan tuwid na? Pa. Ilan po kasi ako man ang dupilahan. Pagkanan na na. Hala nakakuha jud ko makadingag jud ko kamuti.
Bing bing. Bing. Dali sa bing. Ngamutis ako guys kay wa ko'y kuan. Ko'y makaundari bitaw. Lami magkakamuti. May ano naman natin. Namapi kamuti na to. Ay, nakaharvest yung kamuting manang. Alas manang. Muunod din ni singan di ay. Ba't ko kagato Enzo? Logi istot yun. Ha? Ako kagato sa Enzo. Sunod na akong to. Lagiin sis. Kaya hindi naman ko. Barak mong mabto. Diba emergency malagit doon ay. Tala, arang kaluoy man naghang nakuha. Kisa kaning bata ah. Ngam pumit. Nga pwedo nung tiis nga. Pero ba siya ang salamat sa atin. Kalabiyag kayo. Nang! Nananas this one. Hala! University ka? Kamuti guys oh. Ning angay ko Romeo at Tidule. Parisan og kuan diyan duli yung kaon nagkamuti ang ilunaw. Ay, net lamig kayo. Kasi nakarelate aning linulaw. Ilunaw parisan og kuan. Taranam. Biko. Dali nang. Mas manang guys ang busy na sa biniko. Itong biko kay dukot na laman. Nay, lunok na. Nangwa. Here. Nanay? Patay. Di na mga nilunok. Ah, kapilang ko pala. Humiin na. Di ko dapat sa buwan, dali ba? Kaon pug tinughong. Ang sotong kitson. Balik ko. Kay naka-ready naman na si Zag ko ano. Kaya si Mama Julie oh. Balhin ko. Badla. Buwan. Buwad. Ano ba? Ano ba? Kay magkito na lang ko. Ja parisan ko ni nagbuwad nga. Sino ka, Jack? Ate. Ang hindi man naman nagbahalati. Ang balbakuwati pa naman malaslas. Dali na. Nya punta guys. Mo ni pagkaon na mo ron kay nabuhong na sa. Kasi matog ba ta? Mas manang sa lamisa ko anang anang buwad ilan nimo. Ano gidali di? Pero ka umana, dahil na kaso. Ay, May pag-inse. Ganun ka aning dani. Manang. Dekot. Makan mo dito sa muri na kanila sa hapon. Ha? Dia mati bulon. Yung mga yung melunok ng ate. Kaya ka na melunok. Marami ko ni Nag-init pa kog kuan si. Nag-init pa kog kuan ba kay timplahan ka ng gatas. Karong makatug ka. Ito, gano'n yung batang, di mo lang ito gabi. Kupol square rice, gaya kong karoon din siya. Buwan na ka? Handmade. Si tawag na ni Sinjuha guys sa dari kay tinughong nilunaw. kan lagi.